Philippine Air Force VII na mipasabot nga kabahin silang Heli-Bambi bucket operations ang pagbuo og tubig sa baybayon sa resort sa barangay Maringondon, Dakbayan sa Lapu-Lapu kagahapon. Pipila sa mga nangaligo sa maong dapit na basa atol sa pagbuo og tubig sa dagat. Siluan Mirondina sa report. Sa video nga gipada sa usa ka netizen sa RTV Balitang Bisdak, makita kining usa ka chopper nga daw naghakot og tubig dagat gamit ang daw sama sa usa ka dakong balde. Dihang napuno na, gidaki ni pipila ka metros o gibubo sa baybayon sa usa ka beach resort sa barangay Marigondon diin may mga tawo nga nangaligo sa dagat. Ang netizen nga nagpada sa video nagduda nga posibleng paagi kini sa pagbadlong sa mga nangaligo sa dagat aron sa pagtuman sa social distancing. Apan sa telephone interview, matod sa acting chief sa Public Affairs Office sa Air Mobility Command sa Philippine Air Force VII nga ang nahitabo kabahin sa Heli-Bambi bucket operations. Usa kini ka training sa mga piloto nga sakop sa 505th Search and Rescue Group sa pagresponde sa sunog ug ubang mga trahedya. Prior sa flight po, meron na pong coordination or planning and briefing sa area, particularly sa beachfront owner po, to conduct Heli-Bambi bucket operations. Gipasabot ni First Lieutenant Dancil Bakay-Bakay, Acting Chief sa Public Affairs Office sa Philippine Air Force VII nga dili niini tumong ang pagbungkag sa mga tawo nga nangaligo sa dagat. Siguro po, kumbaga, hindi po siguro yun sinasadya, baka na time na pagkuha po siguro ng tubig po yun, ma'am. And that time po siguro parang ambon lang din po siguro ang effect po siguro nun sa area. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.